ig 1874 sa Don Carlos, Bukidnon. Sa usa ka lungsod, naay nagpuyo nga duha ka pamilya. Ang pamilyang Don ug ang pamilyang Carlos. Ang pamilyang Don ay usa ka anak nga lalaki nga ginganlan og Maloy. Ang pamilyang Carlos napoy usa ka anak nga babay nga ginganlan og Pina. Suod ang duha ka pamilya, maong nagkasinabot sila nga inig motungtong na og 18 ang ilang mga anak, ila kining ipakasal. Gwapo, kugihan ug matinabangon si Maloy. Kada mangaso ang iyang amahan, permi siya muuban. Apan sa wala damha nga panghitabo, namatay ang iyang amahan tungod sa katigulangon. Sa pikas bahin, gwapa, matinabangon ug buotan pod si Pina. Permi ra siya naa sa ilahang balay, gatabang sa iyang mama sa mga buluhaton. Usa ka adlaw, gisultihan si Pina sa iyang inahan bahin sa iyang kaminyoon. Pina, inigtungtong nimo og 18, ipakasal na kanamo sa istorya sa inahan ni Pina. Pero sa wala pa nahuman og istorya iyang inahan, iya kining giputol. Di ko ma, di ko gusto makigminyo sa bisag kinsa nga lalaki. Tubag ni Pina. Wala kay mahimo. Sa gusto nimog sa dili, magpakasal ka. Tubag sa iyang inahan. Nakabati og gahuot sa dughan si Pina ug nilakaw padulong sa kalasangan. Sa kalasangan, nilingkod si Pina sa ilalom sa dakong kahoy para ipagawas ang iyang gibati. Nihilak siya og ayo hangtod sa nakatulog. Samtang gapangaso si Maloy, nakahuna-huna siya nga magpahulay ay muuli sa ilaha. Sa iyang pagpangita og kapahulayan, nabatyagan niya ang usa ka babaye nga natulog sa ilalom sa dakong kahoy. Og siya nakahuna-huna nga duulan kini. Sa iyang pagduol, gitutukan niya ang nawong sa babaye og nisulti. Kinsa man kini nga babaye, karon pa ko kita ani niya. Og kalit nga nibuka ang mata ni Pina ug nakurat. Lalaki! Kinsa ka nga lalaki? Syagit ni Pina. Nitubag si Maloy. Babaye, dili ko dautan nga lalaki. Gikan ko ng ngaso ug nakahuna-huna ako nga magpahulay pero nakita ti ka maong. Wala pa man nahuman si Maloy sa iyang pagistorya pero nidagan na si Pina pauli sa ilaha. Pag-abot ni Pina sa ilahang balay, kitagbo kini sa iyang inahan og istorya. Kagikan Pina, nabala kami og maayo sa imong amahan. Apan wala nitubag si Pina, kay natulala kini samtang gahuna-huna atong naong sa lalaki nang nga nakita niya sa kalasangan. Gwapo siya nga lalaki, ang iyang syada nga mga mata nga nakatutok sa ako. Usa kay ngalan atong lakiha. Tagaahat tong lakiha. Unta mailan nako tong lakiha. Unta magkita miusab atong lakiha. Hunghong ni Pina sa kaugalingon. Ikuhit si Pina sa iyang inahan nga niresulta sa iyang pagkakurat ug naputol ang mga gipanghuna-huna bahin sa lalaki. Balikon ko ang akong ingon, Pina. Inigtungtong nimo og 18 magpakasal na ka. Istorya sa iyang inahan. Pero ma, tubag ni Pina. Nitubag iyang inahan og niingong, tiguang na kami sa imong amahan. Dili kami musugot nga kung kami mawala aning kalibutan na mag-inusara ka. Tumana imong inahan, Pina. Kami nga ginikanan nimo ang nakabalo kung unsay ikamaayo para sa imo. Dungag sa iyang amahan. Walay nahimo si Pina kundi ang muuyon og sundon ang gusto sa iyahang ginikanan. Ug nakahuna-huna si Pina nga muadto usab sa kalasangan. Samtang gabaklay si Maloy pauli sa ilaha, iyang gihunahuna ang hulagway sa babaye nga iyang nakita sa kalasangan. Gwapa siya nga babayi. Unang lantaw pa lang nako sa iyaha, nasinati na nako nga siya ang akong gusto pakaslan. Sulti ni Maloy sa iyang kaugalingon.
Samtang gapangaon si Maloy ug iyang inahan, kalit ni istorya si Maloy og, "Ma, naa na ko'y gusto nga babayi ug kini siya ang akong gusto pakaslan." Nihunong iyang inahan og kaon ug nitubag, "Maloy, dili ka na pwede." Nakurat si Maloy. "Ha? Unsay dili pwede, ma? Nga ngano man, ma?" Pangutana niya. "Sa wala pa namatay ang imong amahan, nagkasinabot na kami sa pikas pamilya nga inigtungtong nimo og 18, ikaw nga among anak ug ang ilang anak among ipakasal." Tubag sa inahan ni Maloy. Wala ni tingog si Maloy, nitindog siya og nilakaw padulong sa kalasangan para magpagawas sa iyang gibati. Sa pag-abot ni Maloy sa kalasangan, nagkita sila ni Pina sa wala damha. Nagkatinutukay silang duha samtang gahinay-hinay ug baklay paduol sa usag-usa. "Nakita ti kausab," istorya ni Maloy. "Ikaw, ikaw tong lalaki," istorya pod ni Pina. "Ako si Maloy. Ikaw, o unsay imong pangalan, babayi?" Pangutana ni Maloy. "Ako si Pina," tubag ni Pina. Og nagkaila silang duha. Human sa ilang pag-ila-ila, "Tagaaha day ka, Pina. Karon pati ka nakita diri." Pangutana ni Maloy. "Taga diri ra ko sa duol, Maloy, karo," tubag ni Pina. Apan wala na kini niya natiwas og tubag kay iyang nabantayan nga hapit na mongit-ngit, maong nakadesisyon siya nga muuli na sa ilaha. Niabot ang adlawng natawhan nilang Maloy ug Pina. Silang duha ni tungtong na og 18 apan parehas silang duha nga wala nalipay. Kay mao na kini ang adlaw nga ipakasal sila. Sa pagkita sa duha ka pamilya, nakurat silang duha kay sila diay ang mga anak nga ginapasabot sa ilahang mga ginikanan. Nabayluan og dakong kalipay ang nabatian nilang mga kaguol sa pagkahibalo nga ang mga gusto sa ilang ginikanan pakaslan kay mao ang ilang gusto pod nga magkadayon. Human sa kasal, nakadesisyon ang magtiayon nga didto mamuyo sa isa ka baryo o didto buon ang pamilya nga ilang gusto. Tuig ang nilabay, walay kakuliang nahitabo sa panag-uban nilang Maloy ug Pina. Apan, wala sila gihatagan og anak. Nahutdan og pag-asa ang magtiayon nga magkaanak. Usa ka adlaw, samtang nangaso si Maloy, naay gasunod-sunod sa iyahang nga iro. Iya lang kining giobserbaran kung asa kini padulong pero gasunod-sunod lang jud ni sa iyaha. Hangtod siya nakauli. Nalipay ra pod si Pina sa iro nga niuban kay Maloy. Gihimo nila kining alaga o gipangalanan og Blacky. Gituohan sa magtiayon nga naay dalang swerte ang iro sa ilaha. Kay kada mangaso si Maloy nga muuban si Blacky, permi kini naay dala o bitbit pag-uli. Tungod niini mas gipangga pa nila og maayo ang iro nga si Blacky. Usa ka adlaw, nananghid si Maloy kay Pina nga mosayo siya og adto sa kalasangan para mangaso. "Pina, sayo ako mangaso karon para sayo ra pud ko makauli." Istorya ni Maloy. "Sige, sige, ayo-ayo sa imong pagpangaso, maghulat lang ko kanimo diri," tubag ni Pina. Nilakaw na si Maloy og sama sa naandan, niuban si Blacky sa iyaha. Naghapon na lang apan wala pa naabot si Maloy ug si Blacky. Niresulta sa pagkabalaka ni Pina. "Hapon naman kaayo, ngano ka wala pa si Maloy ug Blacky?" Sulti ni Pina sa kaugalingon. Samtang gaatiman og panihapon si Pina, nakita niya si Blacky nga gadagandagan padulong sa iyaha. Dako kaayo ang kalipay ni Pina pagkakita, apan natingala kini kay wala siya'y Maloy nga nakita. Ultimo anino ni Maloy kay wala. Nabalaka og ayo si Pina. Tungod sa iyang kabalaka, gipangutanan niyang iro nga si Blacky. "Blacky, aha imong agalon? Aha si Maloy? Aha akong bana?"
Gipangutana ni Pina samtang gahilak. Apan wala nagbali-bali si Blackie ug nilingkod lang kini kilid sa ilang balay. Niabot ang buntag apan wala pa Japon nakauli si Maloy. Nakadesisyon si Pina nga muadto sa kalasangan kung aha gapangaso si Maloy. Apan wala ni uban si Blackie. Wala na kinanabantayan ni Pina tungod sa iyahang kaguol. Niuli si Pina nga magulanon kay wala Japon niya nakita ang iyang bana nga si Maloy. Nabantayan niya si Blackie sa kilid sa ilang balay nga galingkod ug gipangutana niya usab. Blackie, aha si Maloy? Aha siya? Aha siya? Dugay pa to mobalik si Maloy, tubag ni Blackie. Ug natulala si Pina. Naatoy dala baboy ug halas si Maloy. Dungag ni Blackie. Ug nibuto ang kusog kaayo nga kilat. Naglingi-lingi si Pina sa palibot apan wala na niya nakita si Blackie. O dito niya nakita ang paghinay-hinay nga pagbuak sa yuta ngadto sa tulo ka bahin. Natingala si Pina sa mga nahitabo. Ang kalit nga pagkawala ni Maloy, ang pag-istorya ni Blackie, ang pagkawala ni Blackie ug ang pagbuak sa yuta ngadto sa tulo ka bahin. Tungod sa kagubot sa iyang panghuna-huna, wala na siya kabalo sa iyang buhaton. Maong gihilak na lang niya iyang gibati ug kalit ni buto ang kusog na pud nga kilat sabay sa kalit nga pagkawala ni Pina. Ang tulo ka buak nga yuta na bahin human sa kusog kaayo nga kilat. Ang isa ka buak nga yuta naa sa Barrio San Antonio. Ang ikaduhang buak nga yuta naa sa Barrio Manlamunay. Ug ang ikatulong buak nga yuta nagpabilin sa baryo kung aha gapuyo ang magtiayon nga si Maloy ug Pina. Ug kini napunduhan og tubig nga gituang mga luha ni Pina. Nilabay ang mga panahon, gitawag ang ikatulong buak nga yuta nga adunay tubig og Lake Pinamaloy. Isip simbolo sa paghinumdom sa magtiayon nga si Pina ug Maloy.